chip ba yawa? Tisingan na akong break 90 diri sa Craigieburn Golf Course sa Melbourne. 18 holes, par 72 nga around 6,000 meters ni siya nga course. Nindot ni diri. Gwapo ang ila ang fairways, maayo ang pagka-maintain sa ilang greens. 42 kilometers ni siya gikan sa sentro sa syudad. Pero considering the price, worth it ra kayo modula diri. Anyway, sige naman ko break 90 diri. Pero ang kaapan, ako ra usa or random na tao kong kauban. Kung magdula ko uban sa akong mga amigo, dili gyud ko maka-break. So mora gyud ang purpose ani nga video para na ako'y video evidence. Sige na, let's go. So because par 72 ni siya nga course, dapat 17 over par gyud ako maximum. Which means nga pinakadako na ako nga score kada hole kay bogey ra gyud. Dapat na ako at least usa ka hole nga par. Lamin niya ako first drive. Pad, straight, medyo hiwi lang ako aim. And tungod na nasalipdan akong next shot aning tree bush shrub. Unsa ba tawag ani? Pero may na lang nga nasaktuhan na ako ning atira ba, green ni. But of course, 3 putts ang ending. Pero sige lang, bogey ra. Diri sa hole 2, gwapo na sa daong drive. Medyo ni-draw lang siya, pero nara sa fairway. Pero ang highlight ani nga hole kay ako gid second shot. Sakto kayo ni bay, naara gid siya sa fringe sa green. Sayup lang gid ko diri kay gi-chip na ako. I think mas maayo ni kung gipat na ako. Mas duol pa siguro ni sa pin. Pero again bogey ra, okay pa ta. Diri sa hole 3, medyo ambisyoso gid ko diri kay maabot bigin na ako ang green diri kung masaktuhan lang gid na ako. Lupad akong drive pero gilan gid siya dira sa pile sa kilid. May na lang kay naay libre nga drop zone kay of course man-made man ni siya nga pile. So second shot ko pa ni. And gwapo pa gid ni kay go over gid siya sa trees. Medyo hiwi lang gid ko sa right. Kung gi-aim lang ko a little bit left, green gid ni ba. Sayang lang niya kung chip diri bay na nubra. Pero may na lang kay sakto ako fourth shot. Naa pa gid ko chance mabogi. Natupats lang gid nako ngati. Sayo na ra ba unta kayo to. So na double bogey. So meaning dapat duha na atong kinahanglan nga par ani. Hi. Diri sa hole 4 na tap na ako akong t-shot ani bay. Kasugod na ko overthink sa akong swing kay na double bogey ko sa last hole. Pero may na lang kinaaragid sa fringe ang bula. Ang kasumuan ni nga hole kay nakusga na ako ang chip. Medyo slopey man guni siya nga green. So gamay ra kayo ang imong margin of error. So ang ending na 3 putts jud na ako. Double bogey na sad, tulo na din ka para atong kailangan. Slicey akong drive diri sa hole 5. Pero okay ra ni bay kay lupad, mga 220 meters man siguro ni. And naara ko enough room para maka-go over sa trees. Which nahitabo gyud. And lami kay akong chip diri. Api na mo sulod ni ba. So nakapara gid ko. Pawi ra. Duha na lang atong kailangan. Luwi kay ba kakadlok kog paryati. Kini gid nga drive sa 6. Kini bay bomba kayo ni straight lupad. Maogi na akong target. Nasundan pag yun yung sakto kay nga 5 iron. And I think tungod sa confidence nga nakuha na ako, perfect kini nga wedge shot bay. Sayang lang kina 2 putts pero okay ra. Bogey man. Tsada akong feeling diri sa akong drive sa hole 7 bay. Even if nahiwi siya. Lupad man good. Okay pag yun akong second shot considering nga naa ako sa slope. Nahiwi lang siya sa left pero saktuhan ako sa distance. Maugid ako ang goal. Kini akong pitch. Lami igayo. Nagit siya spin. Wala gid siya gidagan og ayo. 2 putts ko pero fights ra. Lipay kay ko sa akong bogey diri. Nakagamit ko sa akong mulligan diri sa hole 8. Mulligan be. Pero worth it ra. Kaya gwapo man kayo ang second drive. Natutyo lang akong second shot ani. Nangandoy ko nga mulupad sa trees pero wala. May na lang kinaka-recover gikuani nga shot. Ang kasumo lang ani bay kay na 3 putts bueset. Double bogey na sad. So need 3 pars again. Diri sa hole 9 nakauna-una gi ko nga may pag diri na ako igamit akong mulligan. Gigawas akong hook diri bay. May na lang gyud nga gilupad na sad akong bula diri sa akong approach.
Sayang lang kay 2 pots. So after 9 holes, upat na ka para tong kinganlan. Sumo. So after 9 holes, 12 over par na ko and 4 na ka para kung kailangan para maka break 90. Medyo na feel na ako ang pressure diri pero optimistic rabi ako. Kay galupad akong drive ug kaigo na ako akong long irons. Optimistic kay ko diri sa hole 10 kay sakto kaayo akong drive ani. 230 meters man siguro ni. Niland siya sa rough pero okay ra gid unta kay gakaigo gid na ako ni diri. Dawbi kina Shankman and natap pa gyud ang sunod nga shot. Natap. Grabe. May na lang kinasaktuan na ako niya akong pitch diri. Natupats na yung kuhani so double bogey. Wala na ako naka-video kay nakita ko nga nanay tao padulong. Fuck. Practice to tabi. Yan. Tanawa gud niyo, nag-practice shot ko adtong after na shank. Green ka ha. Kaya unta kini mga birdie bay sumo. So 5 na ka para tong kailangan. Pangit yung t-shirt diri sa 11 bay. Grabe ka hook. Nitugpa pa ang bula sa kanang pita-pitaw nga dagan kahoy-kahoy. May na lang yun nga salagmaan na ako akong wedge diri. Na 1 chip, 1 putt. So nasibra na to ang bogey. Sayo kay na ako nagamit akong muligan diri sa back 9. Grabe nga hook pero wala ko nagmahay bay kay kilupad akong second drive. And okay kini akong 5 iron bay. Gidraw siya gamay pero in play ra. And kini akong wedge shot. Oh, perfect kini siya bay. Duol ko kay sa pinang bula. Yawa, gwapo kinitira bay. Dayon na 1 putt. So naka-birdie ko. So that means tulon lang ka para tong kay nganla na nga point. Lami kaya akong feeling pag drive na ako diri sa 13 pero gi late draw siya bay. So nitugpag siya sa rough. Pero may na lang kay naay opening. Okay po na akong pag-igo sa akong 5 diri. Pero gihook lang siya. Diri ko na doubt sa approach kinatutyo akong pitch. So labon 3 strokes to green ra unta nahimog 4. Dayon na 2 putts sayang par na unta pay. So tulo pagyapon na tong kailangan. Na-disappoint ko sa akong drive diri sa 14 bay. Grabe nga slice. Ulahi pagigay ko ka 4 kay wow kita sa tao. Alright. Pero na-recover ba gid na ako ni. Okay po niya akong third shot bay green unta ni kundi lang hiwi. Lipay na kay ko diri ba kay kaya gid kay ni siya mapar. Nadaot lang ko sa akong chip 2 ka tutyo. So na double bogey ko. So upat na sad ka par tong kailangan. Okay po akong drive diri sa hole 15. Medyo nahiwi ni siya. Pero lipay ra ko kay gilupad. Naglisod lang ko sa akong second shot diri kay naang bula sa ugang nga pita. E naa pa gyud ning shrub. Sangit pero gawas ra. Sus may lang gyud nga gilahos gyud siya nasangit ra bang bula. And kani akong third shot bay happy kay kuani. Green baby. Hapit pa gyud gisulod akong longpat diri. Par na unta. So wa na. Dapat natay 2 ka par ug isa pa gyud ka birdie sa atong last 3 holes. Na-alive ko diri sa akong drive sa 16. Lupad ug straight sa nang buang ba. And pites put kay niya akong second shot. Ni-hook siya pero naragid siya sa fringe. Diri rin ko na doubt. Grabe na biya o kakulbaan diri bay. Sumo. And bakat na kaya nga ma-chip in ko ni. Dayon na 2 putts, so meaning double bogey. So meaning naay usa ka birdie and usa ka eagle sa atong last 2 holes. Pag tee-up na ako diri sa 17, medyo na pa ko'y gamay nga hope. Kaya nakatising na ko diri nga naka-green ko after 2 shots. Hopeless na pamati diri kay. Grabe ni nga slope diri nga rough. Although gigawas ra pud biya gid ang bula. Nice. Sakto, I was expecting it to curve left. Pero nasundan dayeg hook nga third shot. Natutyo ang chip. So 5 shots to green. Wala na rin ko naka-record sa patting na ako dire kay nanay 2 ka tawo nga gasunod. Pero na 2 putts, so triple bogey ko dire. So meaning game over na gid ko dire. Even if mahulin 1 na ako ang next hole, di ra gyapon ko ka break 90. So nagtira ko diri sa 18 nga walay pressure. Thanks. Gwapo biya akong dula diri nga hole. Duol to sa bangag akong first shot ba. Hapit pa gid na ako ni napat in for birdie. Pero lisod gid ang green diri sa 18. Grabe ni nga slope. But na-happy ako sa par even if wala ako naka break 90. Wala ta ka break 90.
Daw kay makakang hook sa ako approach bay. Kabun green na unta, ma+1 ta. And course management sa gid bay. Like katong sa hole 3, nangandoy pa mong gugko. Kung nagamit lang ko ito sa 7 or 8 irons, green na unta siguro ko sa second shot. Pero happy ako overall sa game, oy. Ilargod ka drive ang nasipyat. Inigo na ako akong mga long irons. Galisod begig ko sa ako 5. And sa tinood lang nalingaw po ko sa dula. Maputo ka chip ba yawa? Thanks! Lingaw ni nga na ako iga-upsun ba nga ako raw sa gadula. Gilang, maka-film ra gyud ko nga maka-break 90 ko diri sa Craigie. Let's go!